Maayong buntag mga kaigsuunan, mga kabayners. Anya ako karon og Gambus Kagab-hion ang title na bay. og kini nga akong balak nga naguluhan. Damgo sa Kagab-hion. Right. Kisa ka tong mga mahilig dia og mga balakan tamo nako. So karon ato nang sugda ng atong balak mga kaigsuunan. Damgo sa Kagab-hion. Sa pagsalop sa adlaw nga mabusilakon, akong mga mata gusto nang mipiyong sa katulugon. Pwede ba mga kaigsuunan? Sa dihang mipiyong ko ang akong mga mata, kalit miabot ka o paghigda nako, nagdulog na ta. Mga balak kaigsuunan. Ang imong mga buhok pagkaanindot kaayo simhoton, unya sa kahumot nag-ingon ikaw higugmaon hangtod sa kamatayon. Wow! Ang akong kasing-kasing ug huna-huna miuyon kanimo pinangga. Akong nabati ang tumang kalipay ug kada signaway sama. Sa ubos niadtong mahayag ug matahom nga bulan, matam-ison mong mga ngabil akong ihagkan. Wow! Aron maangkon lang ka og pirma kita sa akong mga mata. Gihatag nako ang akong pagkaako. Gihungit nag-error og gan kadyot ang ato ang systematic. Right. Biyahe ni Dhudz, biyahe ni Dhudz. Damgo ni Dhudz, damgo ni Dhudz. Balak ni Dhudz.
Right. Padayon ta, mga kahigalaan. Ikaw ray bugtong itik nga nagkamang-kamang sa halapad namong basakan. Buot bukikion ang masakit kong kagahapon. Apan love, abi na lang ng imong yawi sa inyong kasilyas. Kay didto na ko idagayday ang nagkaigit-igit kong pagmahay. Alright! Don't forget to subscribe and follow and hit to the notification bell para updated kayo sa aking susunod na video. Alright!